Pag-ampo alang sa mga nagsugubang og kalisod sa kinabuhi. Haw asa amahan ang mga nilalang nga nagsagubang sa tumang kalisod ug pag-antos ning sa kalibutan. Hinluoy ang matag usa ug ang matag pamilya ug ang matag nasod gikan sa pagpakasala. Hinluoy sab ang matag kasing-kasing ug hunahuna gikan sa kasakit, sa kasuko, kasilag, gikan usab sa tumang kahadlok ug kasubo. Hayagi ang matag hunahuna aron matultulan ang tamang dalan padulong kanimo. Hatagi og kalinaw ang matag kasing-kasing nga puno og kasuko ug kasubo, kasilag, ug panibugho. Ikaw ang among Ginoo. Ikaw sab ang among magbubuhat. Ikaw ang among dalangpanan. Tabangi kaming tanan. Hilabi na 'tong nag-antos sa tumang kalisod karong higayon na Amahan. Nga unta, mahaw-as na sila sa maong kapitos, kasakit, ug gikan sa mga huraw sa ilang kinabuhi. Luwas sa mga biktima, gikan sa mga pagpangdagmal, pagpangabuso, pagpanakit, pagpasipa, pagpanghuraw. Tabangi usab ang mga kaigsuonan nga gipabayaan ug walay nag-atiman kanila. Luwas sa ang uban nga naghuna-huna og di maayo nga na sa ilang kaugalingon, sa pagkutlo sa ilang kinabuhi o kaha sa pagkutlo sa uban kinabuhi. Ilakip na usab ang mga nag-antos sa mga sakit sa lawas. Tultuli sila sa imong dalan sa hingpit nga kalinaw ug kaayuhan. Hatagi og kaayuhan ang ilang mga huna-huna. Hatagi og kaayuhan ang tanang masakiton. Hilabi na ang mga sakit nga naa karon sa kalibutan. Palihog, pukawa ang tanan sa kamatuoran. Ilikay kami sa mga dautan. Hatagi kami og imong kadaugan, Amahan. Ug kung mamahimo, hatagi og kahumanan kini mga pag-antos. Pinaagi ani mga pandemya karong panahona. Dungga kami ug dungga ang among pag-ampo. Amen.